Yung nani ang bilat sa bata yun. Ang kaya. Kuan ba? Magbinata punta. Okay. Magbinata ta ba ang kanang gawa sa bata ba? Kanang binata dito nga trabaho. Boy? Bisa. Pero Wala kay angay. binata ta. Gusto mo na ta binata ron kay. Wa mitay anak. Nice. No. Ikaw, okay ra ka na? Magbinata ta ba? Sugot ka? Unsa may imong kuan kanang unsa may itong baton na kanang buhat sa mga batanon ba binata ba? What? Tama no. Oh. Ha? Ikaw plano unsa imong gusto nga buhat nga pang binata? Trabaho pa ko eh. Trabaho ba yun yan ang trabaho? Ato bang unsa diri? Uy, Sama no. magsabot ta ba? Unsa itong trabaho? Tama pa. Unsa itong trabaho ba? Kana bang Nandiyan na. oh, video bitaw na. May ang dokumenta ano mga dokumento. Kasi itong baton, kanang mga binata nga trabaho. Hindi nga tabaw yung tiguan nga nimo kaya nga eh. Diba ko na nga, mga bata, nga magduwa-duwa ba? O koy, so may mong kwan. Jualin. Ha? Samay-samay. Ulin ba? Pangitag, mahuna, Ang kabaka ko may mahuna diya ba? naghanap na ko. Unaw-naon. Napay. Mahuna, so may mong kwan, Napatay unaw-naon dili sa kuan. Napatay. ay, kwan. Matog ta. Ito, pa yun yan na nga to, ito sa plano-plano ba ta? What? Ikaw, kung sa mga plano, sige, pag una-una sa diya, kung sa'yo mayong bato na to, kanang binuhat, kaya binuhatan sa mga bata ba, kung sa'yo nga, kung sa binat, mga, Ikaw ba ingon kaya ka. pag binuhatan sa mga bata, kung sa man be, Ingon man. una-una nga pag mayo, kung sa mga binuhatan sa mga bata, Ang bungki baon. saan ba, huwag yung kahinumdom, Ikaw bigay. ingagi man tagkabata, Ikaw mas. kanang mga, common ba nga gihimo sa mga bata ba, gagmay pa, Kaugtindi. yung nani ang bilat sa bata, yun. Ang kaya. Oh, no, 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 no. Nakagunsay buhat sa mga batanon, mga bata. Ha? Isa na to guys, no? Very good, very good. Oh, no, no, Isa no, na to no. siya.